Nay pasayro sa kabuok. Pagpita ba loy kayo sa naman ako. Unsay usa oy. Tulong mo na ka po takar mo sa nilang tawa niyo ko anong punta nimo. Kadto tagi siguro na ng pasahero. Taot ng guro nig mata ni Bensil. Usar mo na kabuok oh. Wa may lain. Tulok ko no. Saad ka ang tawa na ni. Asa mong tulo, boss? Usay tulo? Pasagan naman ni siya. Usar ako diri. Basigin mo na ang tulo. Malibat mga tanawag tulo ba? Usar mo guna kabuok ko. Pasagad libat na kasi. Makayong pukang usa tulo na kabuko nagkalom kay nang usawa niya na kwintas. Namamosig sa nila kay maron yung nakalay lang kay ang usa ni Iwang og dako magtiyan ning usa. Tulo mo na sa kabuko. Nah, naunsa manong ka. Pasahero dahil mong kita. O, dili bay. Sakay dili bay niya. Alay bay. Dapay dos likod. Igo pa. Sa ido ha. Sama. Wa may lain. Tari naman. Ya boss, asa mong tulo boss kay murag layo-layo pag yung bahiyan gyuro murag siguro gining biyahe ron. Asa man ang duwa imong giingon wala may tao. Tanawa. Unsa man ka siluy? Naunsa naman taan noon. Nagurumupi naman mo. Wa may lain pa sa iro oh. Mauna diha. Mauna. Sa kaning tawhana walay sus Ginoo ko naunsa naman eh mataan eh. Pagka naghanap samok niyo ita mga larga na tayo kay pasahero na. Si Yaw. Wala man tayo. Maugang asa. Daot ng guro na. Daot na. Ato na para pasahero tas likod. Ya sir, okay ra mas likod sir. Okay ra mo dia. Nagapina na mo sir. Na birthday day mo. Grabe mo no. Ya, busog mo sir. Siyempre busog yun kay birthday ko na. Tawag ang putaran. Manao guro ka no. Mata kung kuan. Nauptan. Para. Sir, nabili mo man. Manaog mi. Oh. Sana mo. Saan tumatawhan ang namahawa man? Ay sir, bali na lang mo sa tubangan sir kay para di kayo bugat sir ba? Ya okay na mo dia sir. Kenalan ko sir kay para katupos nyo ba? Busog gina kayo sir kay nangaon mo. Grabe no. Tama sir kay birthday ko na sir no. Siyempre busog gina kayo. Kato mga naog sir. Ayaw tay klaro sir mga normal lang to kurang guro taon guro. Asa magpasahero? Sir? Sir, asa mo sir? Ay, magduha. Ang gatas naman to. Sir. Nakasayangas kong pasahero. Ano ginawan to? Asa, manggoro eh. Kasayangan to pang gatas sa status kong anak. Ang puder.